common gyud nga madungog nako nga description sa tao kana gyung moingon ta nga nobody is perfect. Nobody is perfect. No moto mo na. Nobody is perfect. Di man kita perfect. Ilingi ay mong tupad yung na perfect ka. Nobody is perfect. Pero sa tinud-anay naabaya sa ato ginang longing, inner longing kanang gitawag og ma-perfect unta ta. Maobitan na inig-exam ning kamot kita nga maka-answer sa tanan. Nya lipay gitag ma-perfect. Naagi na nato nga joy ba nga gusto tang ma-perfect kana mga dalaga gusto na sila perfect ilang body bisan gani kamo perfect ang akong kilay mayong pagkabadlis mayong pagka-color akong buhok perfect gid unta sige gitag ang atong effort is to become perfect pero magsige tag ingong nobody is perfect ang Ginoo gitagaan ta niya og paagi aron gyud tinuod tang perfect. Ningon sa siya diri kinahanglan magmahingpit kamo ingon nga hingpit ang inyong amahan nga atoa sa langit. Sa in English ani you must be perfect as your heavenly Father is perfect. Hingpit ba? Why sayop? Why flaw? Ana no? Ya. Unsaon man pagkasimpulas gihimos Ginoo ingon siya higugma alang ng inyong kaaway ang makapa-perfect din nato kanang higugmao nato atong kaaway tanawa og mahigugma kasi imong kaaway unsa may mahitabo sunod wa na gyud musaway nimo perfect na ka pero pangaway di ba bisag maayo kay pagkabadlis imong kilay sawayon lang gyapon na bisag manindot pa na kayo pagkahimo imong balay pangitaan ginagsayop basta mangkuan ka basta mangaway ka kanang imong giaway mao nay mangitag sayop nimo adin adjud ka ma-perfect pero kanang nagsigig saway nato nya ato lang gyud sigihag kana ganing hatag og maayo moabot yung panahon nga mudaig na wala na perfect na sige lingay mo tupad na gusto kang ma-perfect sige simple na love your enemies muna sa unang pagbasa gidescribe ni San Pablo ingon siya kamong taga Macedonia nahibaw ko nga gidamagan mo sa tanang kasakit o tanang pagsulay apan kay nagsunod mamos Ginoo nagsubra-subra sa dang inyong kalipay nya tungod aning inyong kalipay bisag kabus kayo mo nagsigi mugtabang ngari sa laing mga simbahan nga akong gitukod nindot kayo no kani daing taong malipayon unsa man manggihatagon kanang mga tao nga dili malipayon daw basta malipayon bisag pobre manghatag na basta malipayon nya kanus aman ta malipay kung makafeel ta nga gihigugma ta og nahigugma sabta o nya aron unsaon nimo pagkalipay og naa kay kontrang duha ka buok no malipay pa kana labi na jud mahimong upat ka buok imong kontra upat ka silingan galibot sa inyong balay kontra nimo malipay pa kana bisan gani din simbahan mo simba ka nya niya ni mong kontra dinhi nya mo pag yung kontra ang pari pag yun na samot din adyo ka malipay nya moingon ang pari palit mo slat moingon ka bahala ka dag mamatay ka pariya kay di kong palit nya kinsa may alkansi ana kinsa alkansi ang nahigugma o ang naglagot oy kusogay na natong ingon building maglagot building yung maglagot na ay yung lagot-lagot dia higugma nakaroon unsaon man paghigugma
Ang una ginatong buhaton basta mo higugma ganita ato ginang alagaran. Kanang atong gihigugma alagari. Bisan pagwa ka mo bati o kalipay diha niya, alagari siya. Kay maunay unang buhat sa gugma ang pag-alagad. Kamo mga ginikanan, higugma ba mo sa inyong mga anak? Kinsa mga ginikanan na din nga nahigugma sa anak ta sa kamot? Okay. Nya, sige mog alagad sa inyong anak o siging sugo? Kinsa din hing ginikanana nga wa gyud kapanugo sa mga anak kasi gilag alagad ta sa kamot. O tanawa mga buangon lagi mo. Ingon mo nahigugma. Nya ngano sigihan man yung sugo. Mao na ang resulta hinon mayaw-yawan, makasab-an, usahay pa malatusan, makusian kay manugo manggon mo. Ang gugma dili manugoy mo alagad. Na si Kristo ay ang gugma sa Dios nga nagpakatao sa iyang gingon mianhi ko aron pag-alagad ug pagpakamatay. Mao na ning ikaduha, ang nahigugma anda mo antos ug magpakamatay sa iyang gihigugma, dili mo paantos. O kamo maginikanan, balik yapunta ninyo, nahigugma mo sa inyong anak, naara ba mo termino? Ako man ko'y anak, kamo rabay na anak, naara ba mo termino nga ingon nga disiplinahon ko na usahay inyong paludhon? Ako perting linuhuray na ko sa una nya dili lang paludhon, latoson pag yun kay disiplinahon. Gugma pa ka na tubag ikaw dili sa nabuhaton pa dir yapag sa nang utok ana kisay gaingon tanawa kana mga linatos nga anak tanawa di ba maunay mga not all ha pero kasagaran mahimo mga buangon sa katilingban, mga maldito, mga troublemakers. Pangutana ng naaspresuhan, di ba kasagaran na nila dinapog, sinagpa, pinarok ang dinukol ang napresuhan karon. Kay ini kadagko mangisog mo sana sila kay matakdan man sila ng inisog. Piti sa dayon. Mao na ang resulta ng apriso. Tanawa ang kanang mga buangon nga tao sama ng mga drug addicts, kana bang mga alcoholics o unsa pa diha. Inigabot ana ngadto sa rehab center unsa may buhaton. Tagaan gid sila sa tanan nga positive approach. Di gid na hisgutan ang negative kay kun mo hisgot og negative ma-trigger man sila. Nya kanusa na buhaton inigabot na sa rehab adto sa rehab human na damage na so kung mao man ay gikinahanglan para ma-restore ang wholeness ang health sa usa ka tawo nga nagguba ng utok tagaan man di ay positive nga mga actions, words and actions. Ang gugma mo demand sa dana nga kung nahigugma ta muhatag itag positive actions and words sa atong gihigugma. Mao na siya. Kining pagpamalit ninyo og slot, positive ni negative. Yan, namalit na mo. Namalit na. Ang wa mo palit, way gugma. So, ang atong halin sa atong SBF dag kagahapon as of yesterday, ning abot na og 26,221 slots. Pakpak. Line of 4 na lang ang nahibilin, 49,776 79. Nya sa ako sang gihangyo nga karong anniversary nako sa akong pagkapari karong 22 duha na lang kaadlawng kuwang nangayo sa kwarto palit mog slot niya labing maayo kon
mopalit mo og 19 slots challenge nga worth of 9,500 or i-round off na lang nag 10,000. 19 slot challenge. As of yesterday, niabot na sad og 69 ka 19 slot challenge. Oh, fatpa. Nangandoy raman unta ko nga sa 60 ka buok kay ang akong hunahuna, ang akong edad 60 naman karong tuiga kung makaabot pa ko November 24. Nindot no? Niabot naman ng 69. Himuan na lang na ninyong 120. Di ba? Himuan na lang 120 times 2 na lang. Aron ditso. So, basin pa. Kini, bisan ka mo, maghuna-huna mo nga naay mamalit og slots, yan i-increase ng atong halin sa slots. It means, makabayad-bayad na ta sa atong project. Dili ta kuan kayo, dili kay ta problema sa pagbayad. Nalipay ta. Mao na gipasabot ni San Pablo na ang inyong mga tabang bisag kabus kamo nakalipay sa atong simbahan, nakalipay sa atong katilingban, kaysa magsigitag demand. Mao bitaw na kanang simple kayo ha. Unsay makalipay sa tao nga dunay utang, paninglan o dili paninglan? Kana bang nakay utang ba? Unsa may makalipay nimo, paninglon imong utang o dili ka paninglan? Kanang dili paninglan, kay bao mo ano nya nganong maningil mangyugkas utang, nga kahibaw man kang makahatag nagkasakit sa imong isig katao. Nya sa dihang nasakitan siya, wa man sagid siya ikabayad, namakak aron lang kadili kayo mangisog. Pagpamakak niya, imong gi paningil kini saad man nga sunod buwan na sad kuno. Pag abot sunod buwan bakak raman to, na makak na pod siya. Unsa may nahitabo nimo, malipay pa ka, ikaw naningil. Wa sad ang imong kalipay. Nya kay di naman mo malipayon kamong duha, di na mo ganahan nga motan-aw sa usag-usa. Mao na ang kanang naang utangan, ikakita niya nga nagdanga-danga na tong maningilay niya, musimang og agi. Di na mo dili amulip motipas ba, dili na ba mo sugat, kay di naman ako pag atubang siyang naong. Ikaw sad nga nagsigig paningil, kakita kang nisimang siya, magsigi na sa kag tuan ng animal ay dilihay animal da. Mo na utang lipay unya bayad likay na. Anya unsa may sugo ni Kristo para ta malipay? Kung kamo magpahulam, ayaw na mo paningil og bayad, kana makalipay gina siya. Nya unsa man sugot mo na dili, hoy dili, wa mo'y kalipay. Pero doon na sa siya gisulti, ingon siya, aron sad mo makalipay, kamo sang nang hulam, siguro agyod nga, aw di kamong misaad, siguro agyod nga tumano ninyo ang inyong gisaad. Pagpakamatay sa daanang maong saad nga tumanon gyud na. Mao na kining mga sugo sa Ginoo, dako jud kay ni siya og ikalipay. Kagahapon mingtambong ko sa installation sa akong classmate si Father Mar Balili sa iyang pagka-rektor sa Seminaryo Mayor de San Carlos. Nindot kay na nga assignment pero lisod lang, pero ang ayan sa Father Mar anak kay mayam na siya. Kami og i-assign mi diha tingali magkapakapa gid mi, adi man sad mi mo qualify no namong mga qualities. Dito sad mi mga classmate paghatag na og murag talk ni Father Mar pag humanas misa, pagdayong human nihilak siya tungod sa iyang pagbiya sa parokya nga iyang gimahal, ug matod pa niya ang iyang pagka-assign sa parokya sa Buhisan, one of the best chapters
in his life. Nya hilak siya. Siya ay human naman ta maghinilakay. Ingon pa siya, human naman ta maghinilakay. Di na lang ta manghilak ha. Kaya dito mo sa dang tagabuhisan, daghan magay sila. Nya naingon din siya pag sige na niyang to, kamong taga-tuo, kamong taga. Oy, hilak mo na igyapon. Unsa may nakapatandog sa iyang kasing-kasing, dili baya mga dato ng tagadiha. Og naaman tingali, pipila lang kasagaran, mga mag-uuma, nag-drive ang mga habal-habal, mga pobre kaistanan, pero nasinati ni Father Mar ang grabing pagmahal nila o pagsuporta sa simbahan. Nga gani sa ilang kakabos, tampo-tampo silang tag-20, bisag pila lay matampo, og misaad ang tagabuhisan, ambot og dili ba na sila mga bakakon ka. Nga mutabang ni Father Mar sa iyang pagkarektor, pinaagi sa paghatag o hinabang nga financial aron ma-improve ang ilang qualities pagkaon dito seminaryo. Mapunan ba? Kaya sagaran na nego seminaryo na mga mantinil nga kaon, pero hinon ikumparar ang kaon sa seminaryo o sa prisuhan, layo rasad kaayo. Pero ilag yung i-improve, tabang kuno sila. Tingali, magda sila baboy dito kada buwan or manok baka ha. Pero financial man, ilar dito ipamaligya ilang baboy, ilang mga tanom, niya itabang nila sa seminaryo. Kini siya mao ni ang paghigugmaay, makalipay, makatuod ang luha sa pari tungod sa kalipay. Kamong mga bana, sulay ra gud na ninyo, ayaw gyud mo pagbuhat og mga butang nga ang inyong asawa dili gusto. Bahala nag masakitan na mo, sige lang gyud mong buhat sa mga butang nga gusto sa inyong asawa. Unsa may mahitabo? Mag-uol ang asawa o malipay? Nya unsa may mahitabo sa bana? Mag-uol. Mag-uol ay siya na kaya magsige kag buhat sa gusto sa imong asawa, imong asawa buangon guys tanan. Pero sige lang yun, sige lang yun, sige lang yung buhat. Moabot yung panahon nga kanang imong asawa mulipay sa na nimo kay magsigi sa nagpangitag paagi nga ang imong gusto mo'y matuman, hangtod maglumba na mo og buhat nga mahatag ang gusto sa usag-usa. Anha na diha ang gitawag og perfect family, perfect relationship. Matod pa ni Kristo, kinahanglan mong magmahingpit sama nga ang inyong amahan hingpit. Kanus ata mahingpit kung kamaonatang mohigugma sa atong kaaway, kamaonatang muhatag og kalipay sa mga tao nga naghatag nato og kasakit. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ing na siya, sugod karon lipayon tika. Sige na. Bahala mo diya unsaon ang inyong pagbuhat. Ginaman indog na ta.